Ay, may buntag sa tanan, no? Karon mag-meeting ta kay murag wa na ko kasabot sa kalibutan ba. Kani magong uban mamaskuhay gud. Nasubraan ra pud ba? Dapat magud sa mamaskuhay. Parehas anang iniguman niya guwisyo, no? Siyempre, mag-ayaw mo jud mo ana kay mga imong pinaskuhan. Imanin ninyo ba pagdugay gani mo gawas gani ang mga tag-iya. Nagpasabot na wala na'y kwarta. Ayaw niyo pugsa. Kay wala ta kabalo ba, maunang wala sila ni gawas. Kay basig wala sila kwarta. Kamupot sige po mo pamugos og ayo, may Pasko. Gago malimos yung balay. Dapat dili na to pugson. Kay basig mo tong wala ni gawas kay walay kwarta. Hindi wata kabalo basig natulog na. Ya sige mo kayo makamata na nun na. Magawsan na mo sundang nun ana. Yan na disturbos tulog. Sunod ha. Di ta mamugos kung mamasko ta kay hindi mo hatag di. Sa pikas na puta balay di kay bugso na to. We wish you a Merry Christmas, may Pasko. Ito lang.